Ginoo, lagi sa pag-ula sa iyang dugo alang kanamo. Tukod ni Hesus Kristo, imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagabanhaw. Sa imong kaayo, santusa kami, ubantay kanunay. Yung gipangayo, pila ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Manglingkod ang tanan. Musunod ang liturhiya sa pulong. Ang unang pagbasa, maghisgot mahitungod sa sinakit nga sulugoon ni Yahweh. Ug ang ikaduhang pagbasa, maghisgot mahitungod kang Kristo, ang labawng pari. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo mingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya, og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, og di na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sayang atubangan. Kay ilamang makita, kadtong wala isugilon kanila. Ug makasabot sila, nadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga iyang alagad, mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanato, og dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siya mga kagulanan og mga pag-antos. Wala gani mutanaw kaniya, wala nato siya tagda, o gipakaulay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita untay angay magantos, o gipasaan ang atong mga alantuson. Apan giisip ta ang iyang pag-antos, silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, og pinaagi sa iyang mga labod, nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga naisalaag, wala mo subay sa hustong dalan. Apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya og gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawanan, og sama sa karnero atubangan sa moalot kaniya. Wala gayud siya itimik, gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, og walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman sa glubnganan, tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan, ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagpasakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya
ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo, inig katapos sa iyang mga pag-antos. Malipay na usab siya ug masayod siya, nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kung alagad, ug siya maoy mupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko ikaw uban sa mga bantugan ug gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Apa nang akong pagsalig, anak
sa imong kaloy. Pag maisog o pagligon sa kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaong sa Ginoo. Ang sulat sa mga Hebreo. Busa ligonon ta ang atong pagtuo kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug muduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangalyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa mga pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesus Kristo sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan ug sa mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman kuyog sa usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga parisiyo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol, mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila og miingon, Kinsay inyong gipangita? sila mitubag, Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila sa pag-ingon ni Jesus kanila. Ako. Misibog sila og nangatumba og gipangutana pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo na ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Miingon siya,
Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini og gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Hesus kang Pedro, Isakob ang imong espada. Nagto ka ba? Dili ko imnon ang kopa sa pag-antos nga gihatag kanako sa kong amahan. Unya gidakop si Hesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo, ug siya gigapos nila og gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Kaipas nga mao ang Pangulong Pari ni adtong tuiga. Si Kaipas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro gan laing tinun-an misunod kang Hesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari. Busa mikuyog siya kang Hesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa gangaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari og misulti sa babay nga didto sa gangaan, og unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga didto sa gangaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw katong panahuna, busa ang mga sulugoon o ang mga gwardiya naghaling og kalayo ginamit ang uling og nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro og mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Hesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga pagtinun-an ug sa iyang mga pagtulun-an. Si Hesus mitubag, Nagasulti ako sa dayag ngadto sa tanan. At tanan kong pagpanudlo tibuhat ko sulod sa mga sinagoga o sa templo. Wala ko'y gisulti sa tago. Busa nganong ngutana naman kamo kanako. Maoy pangutana ang mga taong tagadungog kanako. Kanasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Hesus niini, gisagpa siya sa usama sa gwardiya o giingnan. Ngano nakaako ka pagsulti ingon ini sa Pangulong Pari? Si Hesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan, nganya dinhi, apan kun husto ako, nganong gisagpa maman ako. unya ginapos gihapon. Gipadala siya ni Anas ngadto kang Kaipas, ang Pangulong Pari ni adtong higayuna. Nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo, busa ang uban miingon kaniya, Dili ba sa kaman sa mga tunuan niya ng tawhana? apan milimod si Pedro. Dili uy, Miingon siya, unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa taong kansang dalunggan, giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakitan uban kaniya dito sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab, dili. og diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Kaipas, ilang gidala si Hesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo, kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuhan, bahin sa pagpanglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato og nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok nining tawhana? Sila mitubag, Dili unta namo siya dalon dili kanimo. Kung wala pa siya makasala. og si Pilato miingon kanila. Dadalin niyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag, Walay tugod kanamo ang patay tao.
Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Hesus sa iyang paghisgot unsang pagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Hesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Hesus mitubag. Imura bagayod kining pangutana. Isultihan ka ba hinuon sa uban? May tulad ka nako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako, ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuhan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga ri kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Hesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya ning kalibutan na. Kung ang akong gingharian iya pa ning kalibutan na, ako mga sakop pakig-away unta aron dili ako katugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi akong gingharian dili iya ning kalibutan na. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Hesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw o misulti ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo. Mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Kamatuoran mati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo? Buhian ko ang hari sa mga Hudiyo. Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili Dili siya. siya si Barabas mao among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato si Hesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Hesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Hesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunokon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kaniya. Aniya ang tao. Sa pagkakita sa kadakuan sa mga pari sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila. Kung mao kana, kuha siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Doon na kami Balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpag-anak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Hesus. Takadiin kabagayod. Apan si Hesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Hesus mitubag. Wala kaon sa gahom kanako. Wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nagtugyan kanako nga kanimo mao ang mas sadaan pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya, apan ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kisay nagpakhari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Hesus sa gawas og milingkod siya sa lingkuranan sa maghukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadtong maudto sa bispira sa pangilin sa pagsaylo, unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo.
Aniya ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadaguan sa mga pari mitubag. Wala kaming hari gawas sa emperador. Tungod niini gitugyan si Pilato sa Hesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala sa Hesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus o miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabira. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. Og didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa sigkakilid ni Hesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og ipabutang niya kini sa krus ni Hesus. Ang iyang gisulat mao kini, Hesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa niini, kay ang dapit diin gilansang si Hesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadaguan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isuwat ng hari sa mga Hudiyo, kung dili nga muingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili na to kinigisiun, magripa hinuon kita, kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o iyang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa iyang tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, aniya, ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Aniya, ang imong inahan. Sukad niadto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Dito'y may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya miduko siya og namatay. Palihog mangluhod. Palihog manindog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipagpahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng ipagpahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo sa ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa ka mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang mga tao nga nakakita nining tabua nagmatuod niini aron manuo sa abkamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion,
ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao nga mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose og gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo nga nakikita kang Jesus usan niya na kagabi, mikuyog kaniya nga dala ang kaliman kalibo nga bahumot, sinako nga mera og alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit, diin gilansang si Jesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog mang lingkod. May hapon sa tanan, tibok simbahan, tibok kalibutan, ang salog nining maong misteryo karon sa pag-antos Kristo sa krus, yang pagkamatay o ugma Easter Vigil, payag nga siya mo na ang kahayag sa atong kaluwasan ngadto sa yang pagkabanhaw ito Easter Sunday. Ang season ana Easter season. Nimo nato nga kining tibok buhat ni Kristo gitawag kini og Jesus Christ event, meaning His Paschal mystery, His passion or suffering, death and resurrection. Unsa ang kahingpit sa iyang pagsunod sa kababuton sa langit nga amahan, total obedience, total submission, total love, gugma nga puno sa pagsakripisyo sa pagmahal. Muna sa krus, itubos sa Kristo ang kalibutan, sabkat labis ko kay mahal. Muna atong batiun nga mahal tas Ginoo, o yang gugma kanato is unconditional, unmeasurable, cannot be measured, cannot be compared. Ang pangantos nato kalibutanon, ang pangantos sa Dios kalibutanon o langit nun. Tama si Jesus, dahil kung kalibutanon nang yung dingarian, pwede man niya irokon tiyang kaaway. Pwede man niya paulan ng mga asopre. Pero di man niya himuon niya kagulihong kabuton. Manglangit nun man. Natusan ang matao, finally, niya sa paglabang ni ini. So, yung pagnaog ay ang descending Jesus, nagpuyog 33 katuig na banhaw padung sa iyang itatog ascending Kristo. Report samahan, human akong misyon namahan. Sige kaya ato ipadala na ang Holy Spirit mo yung sanctifier o palakit o advisor. Matek sa gasag bunga. Nya uminaan ni ligon ang simbahan. Ang simbahan nakatawan sa Diyos, dumala sa mga dumalaan ni mo ang buhing timaan, si makitang tingharian sa mga langit nun. Punahan na ang gugma, hostisya, o paglaom. And finally, umalik siya. Sikan kaming kitang natog para siya. Ang kitantanan, iyang dadoon sa langit. Nakaroon bisin Ginoo og pagpanuwas nato.
Bisip kita nga dinaan na tangat sa Ginoo. Kaya ang lihok sa pagbago sa tao, nasa Diyos ang gahom. O ang tao, o kita, muuyon ta ani, musabmit ta. Kaya gawas sa Ginoo, wa kita kaluwasan. Ang kaluwasan nato mao si Kristo. Muna iya gining gihuman ang iyang kinabuhi. Pagka Jesus Christ niya, balik siya katapos ang panahon. Muna, importante kaayo nga ang tao, nga magdupa ang tao. Magdupa kita sa mga Kristo. Mangulos kita ka ng samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. So, ang vertical, horizontal relasyon sa Diyos. Ang tao, muagigil sa agen ni Kristo. Ang krus, muang simbolo sa atong kaluwasan. Ang kamatayon sa sala, namugna sa atong ginikanan. Pukanan kamatayon na, munang ipamatay ni Kristo sa krus. Muna ang kamatayon sa sala, iyang gi-takop ka na. Pabiling kamatayon na to, but this time, mamatay kita, waabli, ang kanibuhing walay katapusan. So, tumatkalikon kanunay nga, death is necessary. We have to die to be risen. It is a necessity to die. Muna karong panahon na, usa kita kasuod, suod das Ginoo, suod das sa atong pamilya. Apan we have to be prepared. Nga doon mauna o maulay ka nato. Kung abot ka ng namong kamatayon, di natin nga mawili taan ni. We have to cry sa kamingaw, di nato istorya, apuno sa paglaom, nga ang padungal sa tao, di ang yuta sementeryo. Maadto ta sa hingpit nga kalinaw, gimaya nga walay katapusan. We're like angels seeing God face to face. Kito ka nag-beatific vision. Kung ito paglaom sa yuta, magpait man gid ka, maharuhay man ka, ulis na atas Ginoo. Because this life is not permanent. It's a temporary lang ni, transient, ephemeral. Apan kini nga mo ang kinabuhi, sugnan to diri ang paghiusa sa paghari sa Dios. Kung natong kasingasing na ng iyang gugma, kalinaw, justisya, gugma na puno sa pag-antos. Iba sa atong gugma sa kalibutan, gugma, kung gugma gani, wala gin ng indifference, wala gin ng mga hatred or anger or remorse. Gugma gani sa Ginoo, punos kinamaayo. Kung mahal kang tao, iwis ni mo ang maayo sa iya, ikalipay niya. Gugmas kagalingon, self-love, narcissism. We have to love ourselves. Myself, yourselves. Gugma sa pamilya, domestic love, estergo. Gugma nga naibog ka, pero imong gidawat, nga natay gasa sa pag-appreciate. To admire, to appreciate, to be attracted. Pag kini nga pagmahal na to, iyan po nimo ang tao nga imong gimahal, bisan sa tago. So mo nagtawag og kanang eros, og philia, gugma kini sa manang higala. That friend, my friend, in good times, in bad times, mahal nimo ang tao. You are loyal sa imong friend, di mo siya budihan, di mo siya dauton. Kung ay mang sipit sa taong imong friend, imong mang iampo. Ang ubaning gugma, gikan sa philia, ni gitid kining espesyal nga gugma, friends in love, muna doon ay magtiayon, barang asawa. Kay sa ilang kasuod, nag-decision sila nga mag-sit down silang kami niyoon. Doon gugma nga Philadelphia,
kung makini sa igsuon, lalaki at babae. Ang magulang, may muda sa manghod, ang manghod, more respeto sa magulang. Magtinabangay. Kung magkaroon ng pamilyang managsuon, tabangan, ang igsuon nagipit. Tabangan. Kung tabangan po ikaw, pasalamati po yung igsuon ng tabang kanimo. Ang gugmang Philadelphia, muning gugmang nagserbisyo ka para sa uban. Gimahal nimo ang humanity, gimahal nimo ang nasod, nimo kang benefactor, sponsor, donor, o philanthropist. Kamong mataos kanyo, nimong philanthropist. Nagserbisyo mo sa kadaghanan. Aba, nag-amot, naghalad sa kabulang ng uban nga nag-offer sila. Tanang nahimo na sa simbahan, since 1965. Kanang kapanan diha nga natukod na siya o nanagani ang lingganay na abot na. Kamay mo ko basta heartily given usa ka philanthropist. Kaya mahal niyo mga nasod, usa ka philanthropist, nimo kang nationalistic. Ang sa Diyos kalong ipadayag niya is mo ang highest na gugma agape love. Kaya sino ka man, mahal kita. Agape. The highest, the zenith, the pinnacle, ang talilti o kinapungkayan sa gugma sa Diyos nga di matugkad sa tao. Muning yang misteryo. Asa nagikan ng tanan, pauli sa Blessed Trinity, the Father, the Son, Holy Spirit. Teamwork silang tulo. Pagkanya-kanya sa buluhaton. Ang nakausa sa Blessed Trinity, perfect in bonding, camaraderie, fellowship, perfect in love. Muna ang pakausa. And yet, naibuluhaton na matag-usa. Gikan dito silang hingpin kagugma, miawas kalibutan. Kita nakabaton sa nakasawas nga gugma sa Diyos, the flowing love of God. Nga di matugkad sa tawahanong paglantaw, kundili with the eyes of faith. Nakaroon itong himo karon, hangto makahimo ta ni ini. Ang ba din nakahimo kay bikil ang paglakaw, naatake na. Since na pari ko 1983, kuya baka ikaw mubaktas. Karon akong tuhod nga balda na ni, tungod sa bukid, sa misyon, sa mga tribo, kunya basmo. Muna makalakaw gyapon ko, pulit na mapigo akong tuhod, kung magluhod. That's part of the journey. We believe. Ito sa kanato, natay desire. Ang desire nato to be completely be in intimacy with God. So, atong ipasa kini sa kaliwatan at sa kaliwatan. Hangtod ang Diyos mabalik. Hangtod ko autas Kinoon ng kalibutan na. Praise God. Amen. Palihog manindog alang sa sulimning mga pag-ampo sa katilingban. Imong himaya sa nang mga nasod, binagi ni Kristo imong anak, tultuli kami magkamakanunayon sa among pagtuo o pagsangyaw sa imong ngalan, pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Kading ipangayop yan ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Alang sa Santo Papa, magampo kita. Bago kita alang sa atong Santo Papa Francisco, ang Diyos nga nagpili kaniya sa pagka-obispo, maghatag unta kaniyag kaayuhan o kabasko sa lawas aron mamaayo ang paggiya sa pagdumala sa santos nga katawan sa Diyos. Kayong gipangayop yan ni Kristo among Ginoo.
Mangluhod kita. O Diyos, magagahom sa walay katapusang gahom, ikaw nag-agak tanang butang bilagi sa imong pulong, ikaw nagdumala tibuok katauhan nga Kristohanon. Alang sa simbahan, magampo kita ang mga minahal nga katauhan sa Diyos, alang sa simbahan sa Diyos nga naglukop sa kalibutan. Ang Diyos ang mahal, magdaom sa tanan, mag-agak o maghiusak unta kanato, aron makabaton kita sa tanang kalinaw o kahusay. Niyatong gipangayop dahil ni Kristo nga mong Ginoo. Alang sa kaparian o mga siglar nga simbahan, o Ginoo, umagyan po among Arsobispo Romulo Valles, Kabulig Obispo George Mando, alang sa tanang mga obispo, mga pari, mga dekono, mga brother, sister, nagtawan sa Diyos, tanang kongregasyon, alang sa tagtagsa ng mga alagad sa simbahan, o alang si buok ng mga magtutuong katawan sa Diyos, yamang ipangayop yan ni Kristo nga mong Ginoo. O Diyos, gahom nga walay katapusan, ang imong Espiritu maoy magdumala sa simbahan, maghimo kaniyang santos, pating hugi ang mga pag-ampo, tabangi kaming tagtagsa among kinabuhi, kinamong ipangayop yan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, magampo kita alang niyatong nangandam alang sa pagbunyag. Ang Diyos maluyon maghimo unta kaniyang tanan sa imong dugma, pagpasaylo silang mga sala ilagin sa tubig sa Espiritu Santo, yung gipangayop yan ni Kristo nga mong Ginoo. Mangluhod kita. O Diyos, maggahom walay katapusan, tagaan nimo kanunay ang imong simbahan, bag-o mga sakop. Dungagi ang pagtuo o kahibalo nyadtong nangandam alang sa pagbunyag. Hibua na mataw sila pag-usab pilagi sa tubig na maghatag o kinabuhi, o himuan sila nga mga sakop sa imong piling katawan sa Dios, kang gipangayop niya ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang sa kasahan sa mga Kristiyanos, magampo kita alang tanang mga igsoon ng mga Kristiyanos nagtuo kanimo kang Jesucristo. Ang Diyos maghatag kaniya sa pagpundok sa pag-iusa,
Kaya mong gipangayop lang ni Kristo ang among Ginoo. Mangluhod kita. O Diyos na magahom sa tanan, walay katapusan, ikaw nag-andam ka namo alang sa iyong gihatag na mong gasa sa kaluwasan. Tanawa, maluyoon yung mga katauhan, kasi kinabuhi, nagagat sa iyong kaluwasan. Kaya gipangayop ilay ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang sa mga Hudyo, alang sa lungsod nga Hudyo, sila unang gipabati sa pulong sa Dios. Panayon unta pagtubo ang ilang kahibalo o gugma nga iyang nadawat di kanimo. Kaya gipangayo pila ni Kristo nga mong Ginoo. Mangluhod kita. O Diyos, magahom sa tanan, patinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma, alang sa usag-usa o pagsabot, pag-ayo, misteryo sa imong pagka-Diyos, pagkahimong mga katauhan nga naguban sa pagtuman sa langit ng kabubuton sa pagtumay buhat. Kung ipangayop niya ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang kanila nga walay pagtuo sa Dios. Alang niya tong walay pagtuo sa Dios. Kataymood, unta sila sa ilang magbubuhat, manunubos, bilagin sa pagkaginagling kay kasing may kabubuton. Yamang gipangayop niya ni Kristo nga mong Ginoo. Mangluhod kita. Magahom, walay katapusang Diyos. Gibuhat mo ang tao aron ang tanan. Mangandoy, pagkaplag kanimo o magabaton o kalinaw human ikaw nagapangita ka namo. Itugot nga bisan ang tanang katauhan magtuo kanimo makabig sa may kabuton alang sa mga kamayaan kung gipangayo pila ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Alang nato wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol ta kanila sa daan sa kaluwasan. Kaya mong gipangayo pila ni Kristo nga mong Ginoo. Mangluhod kita. O Diyos na magahom walay katapusan, himuang nga sila nga wala mag-ila ka Kristo, pagkaplag sa kamatuuran, di silang paglakaw, di singasing nga katarong, na mong ipangayo pila ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, alang tang mga nagalagad sa gobyerno, tanang mga politician, ang Diyos mag-agak unta kanila, una-huna kasing-kasing, magsabay sa imong litong plano sa kaluwasan, pagpagwanas kayon sa katawan o kabuhatan, yang gipangayop niya ni Kristo nga mong Ginoo. Mangluhod kita. O Diyos, magahom walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy, sa mga kasing-kasing, sa mga tao.
O ikaw, di palalipod silang katungod, hanit di ang tanang katawhan, tibok kalibutan, kaya gipangayop dyan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang sa mga gikinahanglan sa katawhan sa tanan. May minahal yamot ngadto sa Dios makakaplag sa kahog samahan sa Espiritu Santo. Tapos padangin sa puas mong pag-amuha ka namo. Tabangi kami kinamong gipangayop dahil ni Kristo nga mong Ginoo. Mangluhod kita. O Diyos, magahom sa walay katapusan, ikaw naghatag o kabaskog sa mga gikapuyan o bagong kalasig sa mga nawadaan o paglaom. Pating hoge, mag-ampun sa katawhan, kung ipangayop na ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Palihog manindog alang sa pagsimba sa krus. Kini mau krus, ditebus di Kristo ang kalibutan. Palihog mangluhod. Palihog tindog. Kini mau krus, ditebus di Kristo ang kalibutan. Palihog mangluhod. Palihog tindog.
Bakros, higit lubos Kristo ang kalibutan. Palihog mangluhod. Palihog manglingkod ug ato karong andamon ang atong kaugalingon alang sa halad. Musunod karon ang pagpangandam alang sa pagkalawat. Palihog manindog. Karon magambo kita samahan atong imito nga pulong gitulo ni Jesus atong kantahon karon ang amahan namo.
Pagpasayloan kami sa among mga sala, ihingon bawat pasayo kami sa mga nakasalampanamon. Hindi mo kami itugyan sa panunay. Hinunong luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagig ni kalinaw ning panahona, ang tinawangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanila sa sala, nayot na kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ay mo man ang ginghahit ang kapong ang kanto sa kahangkuran. Kini mao si Hesus Kristo, atong manunubos o Ginoo, mula ang gidapit sa pag-ambit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Palihog mang lingkod.
Palihog manindog. Mag-aampo kita. O Diyos, magahom walay katapusan. Tagaan mo kami bagong kinabuhi. Pilagin sa madaogong kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluwas nga buhat. Makaambo unta kami kanunay sa imong pag-iambit ni ining misteryo sa pagpadayag sa kaluwasan kayong gipangayo pila ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Nabay announcement. Palihog manglingkod alang sa hamubo nga pahibalo. Mga kalihukan ugma Sabado Santo, alas 5:30 assembly time alang sa bihilya sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang mga offerers niini ang Pundok Banay Immaculada Concepcion Tambungon. Og sa pagka Abril 17, Pasko sa pagkabanhaw, ang assembly time para sa sugat, alas 3 sa buntag. Musunod dayon ang misa. O ang mga offerers ni Pundok Banay, San Juan Old, o Santa Catalina Orban. Daghan salamat. Mag-aampo kita. Palihog manindog. O Ginoo, nakasaog na kami sa handumanan kamatayon simbog tang anak nga mao si Hesus Kristo. Nakaplag na kami kalauman diha sa iyang pagkabanhaw. Hupay kanunay imong katawhan. Palangin ni kami, pasilwa kami sa makalapasan. Ligo na kami kung gipangayop niya ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Karon mag-andam na para sa prosesyon. Silent exit. Yan na, unya. Doon binison sa cross. Di mo halok, babaw lang ta. Unya, ubas sa tas prosesyon.